sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nasa malangit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinis sa yuta maingon sa langit. Sa ilo ako sa mga sa ngayon ka pa sa ilo kami sa mga kasalanan mo. Idili mo kami itugyan sa kanila. Inanuan na sa kami sa daw. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ng Jesus, kayang po mo kami makasasama. Karon sa oras sa among kamatayon. Himaya samahan ug sanak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sa sinagdaan karon sa gihapon hangtod sa pangturan. Palihog manindog alang sa Regina Coeli. Rayna sa langit paglipay, aleluya. Kay siya nga nahimo kang nangayan sa pagdala, aleluya. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, aleluya. Iyampo mo kami sa Dios, aleluya. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, aleluya. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, aleluya. Magampo kita, o Dios nga tungod sa pagbanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na ngamuyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria. Makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. And Area 5 Chapels, Gutyan Subdivision, Kiyot Proper, Kida, Suran, Orbanpur, Bacalso Compound, Lower Ginis, Bugorigla, Bugubil, and Idyang. Atong choir from Couples for Christ, atong mas sponsors karon, Mr. and Mrs. Roland Montes and Couples for Christ. Ato ang mas presider, Reverend Father Leo Aporbo, TOR, Palihog, Manindog.
Pangayoon nato karon ang buhi nga panalangin sa Dios pinaagi sa pagtimaan sa atong bunyag isip mga Katoliko. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, atong andamon karon ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon, pinaagi sa paghinulsol sa atong mga sala. Si San Pablo nag-ingon sa iyang sulat ngadto sa Taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 23. Ang tanang tao nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Tungod sa sala, nahilayo kita sa Ginoo. Apan ang Dios walay kinutuban ang iyang gugma ug pagpasaylo kanato. Dili importante sa Ginoo kung unsa kadaghan sa atong mga sala. Ang importante alang kaniya mao ang atong tinuod nga pagbasol sa atong mga sala. Busa maghiusa kita karon sa pagpangayo sa kapasayloan sa atong mga sala pinaagi sa pag-ingon. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Gloria in excelsis Deo.
magampu kita. Makagagahom nga Dios, nagpasidungog kami sa misteryo, sa pagkabanhaw sa Ginoo. Himua nga mahimo kaming tako sa pagdawat sa kalipay, sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga magtotoo, nagkatibulaag gumikan sa paglutos nga nahitabo sa dihang gipatay si Esteban. Pipila kanila nangabot hangtod sa Phoenicia, Sepre, ug Antioquia, ug ang mga Hudiyo lamang ang ilang giwalihan. Apan pipila sa mga magtotoo nga taga Sepre ug Cyrene, nangadto sa Antioquia, ug giwalihan usab nila sa maayong balita, mahitungod kang Ginoong Hesus, ang mga dili Hudiyo. Ang gahom sa Ginoo diha kanila, ug daghan ang nanuo o nangakabig ngadto sa Ginoo. Ang balita mahitungod niini nidangat sa simbahan sa Jerusalem. Busa ilang gipaadto si Bernabe sa Antioquia. Sa iyang pag-abot didto ug sa nakita niya nga gipanalanginan pag-ayo sa Dios ang katawhan, nalipay siya ug gidasig niya silang tanan nga nagmatinumanon ug nagmaminatud-on sa Ginoo sa kinasingkasing gayud. Si Bernabe usa ka maayong tao, puno sa Espiritu Santo ug sa pagtuo. Ug daghang mga tao ang nakabig ngadto sa Ginoo. Unya miadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang hikaplagan niya si Saulo, igidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig, silang duha nakikita sa mga magtotoo ug gitudloan nila siya. Ang mga tinun-an gitawag nga mga Kristohanon sa unang higayon didto sa Antioquia. Ang pulong sa Ginoo. Kamong tanang mga nasud, daygan ninyo ang Ginoo. Sa iyang gisukaran diya sa mga balang bukid, ang Ginoo nahagugma. Ang mga gangaan sa Sion, labaw sa bisan unsang pulianan ni Jacob. May mayaw na mga butang nga ilang gisulti bahin kanimo. O syudad sa Diyos. Nakasukilo na kubain sa Ipto,
ug Babilonia. Diha kanila nakailas sa ginubahin sa Filistia, Tero, Ethiopia. Kining tawana na tawo dito bahin sa Sion moingon sila. Ang tanang natawo dito kaniya nagtukod niya, maong labing lang doon nga Ginoo. Matngunan nila diya nga magpalista ang tabo. Kining tawana na tawo dito, ug ang tanang magawit diya sa ilang masadya nga sayaw. Ang akong puloy-ana na naa sa sulod kanimo. Kamong tanang mga nasod, dayganin niyo ang Ginoo. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. ug niabot ang panahon sa pagsaulog sa pangiling sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto ug naglakaw-lakaw si Jesus sa portiko ni Solomon didto sa templo. Nialirong ang mga Hudiyo kaniya ug miingon, "Kanus amo man gayud kami sultihi sa klaro. Tug-ani kami sa walay lipod-lipod. Kung ikaw bagayod ang Mesiyas." Si Jesus mitubag, "Gisultihan ko na kamo. Apan wala kamo motuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan, mao ang akong mga saksi. Apan dili kamo motuo, tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila, ug sila nagsunod kanako.
Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon, ug dili nagayod sila mga matay. Ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan, nga maoy naghatag nila ngari kanako, labaw sa tanan. Ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kinsa man kanato dinhi ang nakahinumdum sa inyong budyag. Ang makahinumdum ipataas ang kamot kay naa ko'y regalo, ihatag unya human sa misa. Okay na, mipataas. Kahinumdum ba ka kano sa imong bunyag? Okay, praise the Lord. Kinsa pa man diri sa choir, nakahinumdum mo sa inyong bunyag, at least na ay duha. Diri sa mga senior citizens, sa mga batanon, sa mga mga sakristan, nangutana ko kaninyo kung kanus-a o kinsay nakahinumdum sa inyong bunyag, kay importante kaayo nga atong hinumduman kanunay ang atong bunyag. Tungod kay maukadtong panahona nga kita unang gitawag nga Kristiyanos. Human kita makadawat sa atong bunyag, mao kadto nga panahon nga kita matawag nga unang mga Kristiyanos. Di ba? Human mabunyagan ang bata bisag karon, muingon dayon ta, Kristiyanos na gyud kadong. Kristiyanos na gyud kaday. Dili na ka sa term sa bata nga dili pa mabunyagan, dili na ka kolorob. Kundili, Kristiyanos na ka. Nindot kaayo nga tawgon kita nga Kristiyanos. Nakahibalo ba mo unsay kahulugan sa Kristiyanos? Ang pulong Kristiyanos, mao nga sama na kita kang Kristo. Kay diha sa bunyag nahiusa man kita kang Kristo. Nahiusa na kita diha sa usa ka lawas ni Kristo. Mao nga tawgon na kita nga sama na kita kang Kristo. Ang Kristiyanos usab ang identity of being Christian. Mao kadtong nagtuo, naminaw, og nagsunod kang Kristo. We are called Christian. Tungod kay una sa tanan, nabunyaga naman kita, and we are called Christian kung nagsunod, naminaw kita diha kang Kristo. Nindot ang unang pagbasa karon. Kay ang unang pagbasa karon gipaila-ila sa sa buhat sa mga apostoles ang unang gitawag nga mga Kristiyanos. Kinsa man to sila? Sila mao kadtong nakamilahutay sa daghan kaayo nga mga pagsulay, mga panglutos. Daghan kanila nibiya sa ilang pagtuo sa Ginoo. Apan adunay nagpabilin nga mituo, misunod sa Ginoo. Taliwala sa mga panglutos. Usa na niini ang dimensyon nga pangalan nga si Bernabe.
Human sila gilotos, nagpabilin sila sa ilang pagtuo sa Ginoo. Nagpabilin sila sa ilang pagsunod sa Ginoo. Labaw sa tanan, nagpadayon sila sa pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa nagkalain-lain nga mga lugar. Og daghan ang nakabig balik pag sa pagtuo sa Ginoo. Sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, si Kristo usab miingon, "Kamo ang akong tinuod nga mga karnero, kon nagasunod, naminaw kamo kanunay kanako." So matawag di ay kita nga mga tinuod nga mga Kristiyanos, mga tinuod nga mga karnero ni Kristo, kon anaa kanato ang kanunay nga pagpaminaw o pagsunod kang Kristo. In what way? Paminaw diha sa santos niya nga simbahan. Unsa may atong paminawon ug unsa may atong sundon aron mahimo kitang tinuod nga mga Kristiyanos. Sama pananglit ang pagpugong sa pag-live-in. Pagsunod sa simbahan, ang simbahan kanunay nagatambag nga dili maayo ang pag-live-in. Apan subo kaayo paminawon, og subo kaayo pamalandungon, kay daghan nga nahimong Kristiyanos in the name of Christian, but not in action. Kay daghan hangtod karon mga binunyagan diha sa pagtuong Katoliko, apan nagpabilin nga nag-live-in. Daghan usab mga binunyagan nga mga Katoliko nga nahimong Kristiyanos, apan wala musunod kon unsa ang doktrina sa simbahan. Kay hangtod karon daghan pagihapon nagpractice og contraceptive methods. Kay lagi dili ganahan og daghang anak. Dili ganahan nga mausab ang figure sa lawas sa usa ka babay. Mao nga nagpugong og pagpanganak. Aron mapugnan ang pagpanganak, nagpractice og artificial methods. Daghan usab mga binunyagan nga mga Katoliko nga nahimong Kristiyanos, apan dili musunod kon unsay balaod sa simbahan hilabi na panahon sa pagsulod sa simbahan. Kay hangtod karon daghan gihapon mga babay nga magpakita sa ilang abaga ug dughan, apil na ang ilang mga paa. Wala gihapon musunod o wala maminaw sa doktrina sa simbahan. Mga binunyagan aron mahimong Kristiyanos, apan dili sa buhat. Daghan usab kanato karon nga nagpabilin nga mga marites. Hilabi na diha sa sulod sa simbahan. Daghan nga lagad sa simbahan, apan kanunay nga manglibak ngadto ra usab sa ilang mga kaubanan nga nag-alagad sa simbahan. In the name of Christian, but not in action. So the challenge for us nga mga binunyagan, nga mga Katoliko, nga nahimong Kristiyanos,
unsa man kining gitawag og Christ-like. Nga human kita nabunyagan, nahisama na kita kang Kristo. Sa hunahuna, sa sinultihan, sa batasan, ug sa buhat. The question is, are we like Christ? Ang atong mga binuhatan. Are we like Christ? Ang atong huna-huna. Are we like Christ? Ang atong sinultihan. Kay daghan hangtod karon mga binunyagang Katoliko pero bastos og mga pinulungan. Ngilad og mga pinulungan. Hilabi na panahon kung masuko mugawas ang dautan nga mga pulong. Hilabi na kung anaa sa kalagot mugawas ang dautan nga mga pinulungan ngadto sa ilang isig katawo. Og labaw sa tanan ang tinuod nga Kristiyanos andam mupasan og cross matag adlaw. Matud pa sa Gospel ni San Lucas, Kapitulo 19, versikulo 23. Miingon si Kristo, kung gusto ka nga mamahimong tinuod nga sumusunod kanako, pasana ang imong cross matag adlaw og sunod kanako. Kumusta man ang atong pagpasan sa cross matag adlaw? Wala ba ta magbagulbol? Wala ba ta magmahay sa Ginoo? Nganong naay mga pagsulay? Nganong naay bugat nga mga problema nga atong gipasan? Nganong daghan crisis ang atong giatubang karon? Wala ba ta magmahay sa Ginoo? Wala ba ta mag-question sa Ginoo? Samtang nagpadayon ta sa pagpasan sa atong cross matag adlaw. The requirement of Jesus Christ to follow Him bilang tinuod nga Kristiyanos, mao ang pagpasan sa atong cross nga mao ang mga problema, mga pagsulay, ug mga bugat nga crisis, mga suliran sa atong kinabuhi. Sa katapusan, aron makalahutay kita sa atong pagka-Kristiyanos, sama sa giingon ni San Agustin, ayaw kamo pag-ampo sa Ginoo nga wagtangon ang cross sa inyong abaga. Pag-ampo hinuon kamo sa Ginoo nga hatagan kamog igong kusog sa pagpasan sa cross matag adlaw. Hinaot paunta. Palihog manindog. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga tungod niini iyang nanghiyapin nga grasya, pinaagi sa pangama ni San Vicente Ferrer og San Roque, busa muingon kita, Ginoo kaloy-i kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon nga gitugyan sa ilang kamot. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw pinaagi sa usa ka Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nakinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios nga pinaagi sa pagpangama sa ato mga patron, ipadagayday unta sa nabanhawng Kristo ang iyang naghingapin nga gugma. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga sa kanunay magbaton kita og lig-on nga pagtuo og kusog sa pagkahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo.
alang sa sulugoon sa Dios, halangdong Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga sponsors ni ining Fiesta 2026, nga mahatagan sila sa Ginoo mga grasya ug maayong panglawas. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, dungga nga among mga pag-ampo, og ligiuna nga among pagtuo, sa kanunay magmalipayon kami, nga magasangyaw sa imong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mga lingkod, ako ang giyawag atong Pilgrims, Divine Mercy Devotees, and 2,000 Hail Mary, Barangay Kiyot Council and Staff, Barangay Kiyot Senior Citizens Association, Area 5 Chapels, Good Chance Subdivision, Kiyot Proper, Kida, Suran, Urbanpur, Bacalso Compound, Lower Ginis, Bugurigla, Bugupilog, Idyang, kuyog sa itong mga sponsor, Mr. and Mrs. Roland Montes, and Couples for Christ sa itong operatory. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios ang Amahan makagagahom sa tanan.
Paubos na. Paubos na. Ginoo, pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko. Magmalipayon unta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo. Makahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw. Kanus-a si Kristo gihalag nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod ning ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan, nidaig pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon,
Dawata kinininyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kinininyo nga tanan, og Panginom kamo gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, Alberto among Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban, kaniya diha, kaniya gihatag kanimo Ginoo,
ang tanang dungog og himaya, ug ang kay usa kauban sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Isip mga sumusunod ni Kristo, atong sundon ang iyang gitudlo kanato sa pag-ampo ngadto sa atong langitnong Amahan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang malaumon kaming nagapaabot sa mahimayaong pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong katawhan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw ug kahiusan. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Isip mga Kristiyanos ug mga igsoon ni Kristo, ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inigsoonay.
Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios si Hesukristo, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Siya ang atong dalan paingon sa gingharian. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Gently embrace me and heal my weary soul. You lead me by pathways of righteousness and truth. My spirit shall sing the music of your praise. Gently, O God, beyond my walls, beyond my fears, from heaven to Oh, I should wander the valley of death. I fear no evil, for you are at my side. Your rod and your staff, my comfort and my hope. Shepherd me, O God, beyond my wants, beyond my fears, from death into life. You set me abundant of love in the face of nature. Beyond my powers,
Magampo kita. O Ginoo dunggang among mga pag-ampo, kining Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo ni ining kinabuhia, ug makapadangat kanamo sa kalipay nga tunay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo ug pasalamat. Sa matag adlaw hangtod sa Mayo 2 ang ato ang rosaryo pagahimon sa alas 5 sa hapon o isunod ini alas 6 sa gabi ang ato ang nobina misa agig pagpangandam alang sa kapistahan sa ato mga patron San Roque, San Vicente Ferrer ug ang pagkakaplag sa krus. Sa Mayo 2 iniguhuman gayud sa ato ang nobina misa isunod ang atong prosesyon. Ang in charge sa mga karusa sa Santa Cruz, ang Parish Caritas, ang sa San Roque, ang Dakay Family, ang sa San Vicente Ferrer, Honorable Boyet Nacorda and Family. Sa Mayo 3, mauna ang kapistahan sa ato mga patron o ang ato ang Pontifical Mass pagkasaulugon sa alas 9:30 sa buntag. Ako usbon sa Mayo 3, Domingo, ang ato ang Pontifical Mass sa ulugon alas 9:30 sa buntag. Ug ang mo preside niini ang ato ang palahorong Arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto S. Oy, DD. Sa Mayo 16, Sabado, sa launa hangtod sa alas 4:30 sa hapon ang ato ang General Assembly. Giawhag ang tanang officers from President down to Westi sa tanang mga chapels, mandated organizations and ministries, area coordinators of PPC Exicom sa pagtambong. Ugma, Abril 29, ang ato ang ikaunom nga adlaw nga nobina misa atong pilgrims magikan sa lay adorers of the Crucified Jesus Community, Parish Youth Coordinating Council, Migrants Family and Life Ministry, with area 6 chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Nangkabil, Santa Lucia, Colis, Liberty, and Antuanga. Atong choir ugma ang Voice of Angels Choir. Atong mass sponsors, Mrs. Fortunata Hichanova, Mr. and Mrs. Vivencio Centino, Mrs. Edith Aquino and family. Ug ato ang mass presider ugma si Reverend Father Roy Vincent Husain, MLCC. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsunan nga mihatag sa ilang oras katakos bahandi og pagsalig aron magbalampuson ang atong ika-5 nga adlaw nga nobina misa. Special thanks to Honorable June Tumulak and Barangay Basakpardo, BPSO and Beeper, Mr. and Mrs. Benjamin Ordanesa of Ordanesa Printing Services, sa atong altar decoration sponsors, Mrs. Marcy De Chosa and family, Engineer and Mrs. Louis Angelo Culiera, Holy Cross Paris and Pedro Calungsod Reflexologists, sa ato ang pilgrims, Karwadlawa, Divine Mercy Devotees and 2,000 Hail Mary, Barangay Kiyot Council and Staff, Barangay Kiyot Senior Citizens Association, Area 5 Chapels, Good Chance Subdivision, Kiyot Proper, Kida, Suran Urbanpur, Bacalso Compound, Lower Ginis, Bugorigla, Bugubil, ug Idyang. Ug sa atong mass sponsor, Mr. and Mrs. Roland Montes and Couples for Christ. Sa ato ang liturgical servers, sa atong choir, ang Couples for Christ, sa atong mga lectors and cantor of the psalms, sa atong mga gift bearers and usherettes, sa atong liturgical arts and environment ministry, sa ato ang digital communications ministry, sa ato ang ministry of altar servers, sa ato ang extraordinary ministers of Holy Communion, o kaninyong tanan nga mitambong sa atong ikalimang adlaw nga nobina misa, sa wala dinhi ug dili makanhi, daghan kayong salamat. Taganan tong masipang pakpak ang atong kaugalingon. Ning bahina atong pasalamatan usab ang ato ang mass presider, kinsa nang utana kanato pagsugod. Kinsa kanato diri nakahinumdum sa ato ang bunyag. Kay diha sa bunyag naiusa kita kang Kristo. Ug mao kana ang panahon nga kita unang gitawag nga Kristiyanos. Kay ang pulo nga Kristiyanos sama kang Kristo.
So, Kristiyanos, maukadtong nagtuo, naminaw, og nagsunod kang Kristo. Apan subok pamalandungon, matod pa ni Padre, nga daghang mga binunyagan nga nahimong Kristiyanos, apan dili sa buhat. So, challenge for us, mga binunyagan nga nahimong Kristiyanos, nga mahusama kita ni Kristo sa hunahuna, sa sinultihan, sa batasan, o sa buhat. Sa Gospel ni St. Luke, mingon si Padre, mingon si Kristo, kung gusto ka nga mahimong tinuod nga sumusunod kanako, pasana ang imong krus matag adlaw ug sunod kanako. Kayang tinuod nga Kristiyanos anda mo pasan sa iyang krus matag adlaw, ang krus sa mga problema, pagsulay, mga bugat nga krisis ug mga suliran. Ug sa katapusan, ipahinumduman pa ni Padre sa giingon ni Saint Augustine. Ayaw kamo pag-ampo sa Ginoo nga wag tangon ang krus sa inyong abaga. Pag-ampo hinuon kamo sa Ginoo nga hatagan kamo igog kusog sa pagpasan sa krus matag adlaw. Ang atong Mass Presider karon si Reverend Father Leo Aporbo, TOR. Tagahan itong masipang pakpak pasalamat. Sa dili pa nato dawaton ang katapusang panalangin, akong giawag ang atong mga mass sponsor, pilgrims ug liturgical servers pabilin kay napay documentation. So ato na ang pasidunggan ang atong mga patron. Musinggitas sa makusog. Viva Señor San Roque! Viva Señor San Vicente! Salve Santa Cruz! Palihog manindog. Ang Ginoong maanaa ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang santos nga misa, manglakaw kita og atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Mayong gabi og advance happy fiesta kanatong tanan. Grasya ang naman,